Tara, baboy oh. Welcome. Oh, siya. Grabing hangin guys, lumad na mong kaspa. Jacket siya, jacket siya. Jacket mo, jacket. Jacket siya wala yung jacket na. Grabing hangin oh. Baod pa imo nga. Baod pa more. Grabe. Grabe kahangin guys. Bata guys oh. Grabe. Hi guys. Ano yung mga kabards oh? Jacket siya balik ko kay jacket kay hangin. Guys oh. Enjoy kayo mga bata sa guys. Sa guys lumod oh. Enjoy kay ang mga bata diri guys oh, kay nagkamang-kamang sila kay maning mabawa kay hunas man nya wala man dihay bawod kay na may mangrove nga nagbangil sa mga balod, ang balod oras unahan nya sila diha bibo kayo sakay-sakay anang lumod din ha pong nagkamang-kamang. A few moments later. Dapat na lumos. Ha? Dapat na lumos sila. Naulian na ba kain taon tong kapit na lumos? Dapat yung ito kapit na lumos. Tapukan pa man mga tao. Lumos. Kahit ang ulo ka magkana, naulian ra? Naulian ra ken? Kan mo to? Sila guys oh na napadulong diri guys naulian na siguro guys dito mangkog sila anang perting suluga. Grabe ka sulog guys. Kita ka nang dagat guys. Una siya guys so perting suluga mo na ilang giatuan. Diyan nami guys aning kagabi oh nag-enjoy nami nagbuwat sa ulan ug kanus ang undang. Muna siya pamit na mo sa taon taon siya. Good morning guys! Nanapod mo dito guys. Oh, nag-continuous mi sa amo pangaligo. Dako naman ang dagat. Inaw na pero grabing bawda. Para sila o nangaligo. Ay! Maraming sa dagat. Tugnaw lang kaayo. Ligo ka day? Ha? Murag init naman siguro niya pag-abot. Ha? Ligo ta! Ada guys, ang mga view guys. Dapat kayo. Ani rami diri tungod sa mangrove kay ano ni mangrove. Dagko kay bawd guys. Sa ano man ning bagyo man diri oy, bagyo man bagyo. Ligo ta. Tuslo na ka? Gituslo na mo kay ako ra ni kana ra sila nangaligo kay mga ligon man sila guys ug mga tiil. Grabe oy, ini kadagko sa bawd jud oy. Ko mapurog man sa danang atong kuan ani oy. Na. Grabe guys ang view diri ko ako kay view diri guys. Kasi lang pong dagko as bawd oh. Na ang bawd grabe. Uy, ginaw ko. Tuslaw na dai, tuslaw na. Tuslaw na dai. Kay mo sunod ako ron magsak ko dito sa kahugaw na oy. Loy kay na kong kauban dai kay murag kurog-kurog gyud katugnaw oh na nangyong ko maayo. Unsa ka unahan no? Ano ko da? Wala mi magtuslo sa tubig eh. Tugnaw pa man may magbaktas-baktas sa babintas nga. Tugnaw pa, baktas-baktas sa amin. Di ko kami ron taon-taon. Ako sa ning susihon di adere. Ipay ta kay taop. Kusog kung ang bawad niya pwede pong kanang balas, hugaw. Saon man ito. Manilog na taday kay ulan. Daot. Ay, ulan. Ulan. Grabe ka ulan. Manilog na kay ulan. Ulan. Oh, nabasa na ang cellphone. Nara. Tara sila, bibo kayo sila oh. Sumasong sa dagkong balod.
na manguli na ani view diri nga dapit. Ani view ani nga resort Sorox Resort. Sorox Resort. Muli na guys, pauli na Enjoy kayo sa mong pagligo. May. May. Uli na dagat o gapo kay dagat. Kaliro, na malay. Na, okay ka na. Wag gidawat malay. Wag gidawat. Wag gidawat na malay. Uli ng kaliro. Kami muli diri grabe. Di na daw siros tong bula-bula kay oh. Uli na ta uli. Oh, ngayon kay nagdayong. Ngayon kay nagdayong og ano. Ngayon kay nagdayong og Muli na malay ba nga wag gidawat. gani oh. Asa ni lapok man? Kita ni ba? Makuha kita ani ba? Mga tuslaw. Kaya nagdapag. Bisag nagkalisod, nagkamera. Walang kalisod. Basta kuha sa kamera. Ka-video. Hi guys, nadami sa mong balay. Mapagipag-abot na mo. Ikan sa biyahe. O dako kay ko pagpasalamat sa Ginoo guys nga naabot jud mi diri nga safety sa among balay. Nga giubanan jud mi niya sa amo ang pagpagaligo sa biyahe. Dako gyud kay ang pagpasalamat guys. Buutan gyud kay ang Ginoo. Nga wa gyud mi niya pasagdi bisan sa nang hitabo kagahapon nga ang mga bata hapit lagi na nga lomos guys. Nah, kung ang akong nervyos gahapon guys, walay kabutangan. Grabe kag kubak-kubak kong dughan, nagkurog-kurog na gyud ko sa kahadlok kung abi na mo og mawala gyud tong mga bataa. May gani guys kay gitabangan pa gyud sila sa Ginoo guys. Wala gyud mi pasagdi nga mawad-an gyud mi kauban ato nga panahon. Ug dako kay pasalamat nga naabot na gyud mi karon. Katong wala pa maka-subscribe sa akong channel, i-subscribe na to ninyo kung nakagusto mo sa akong channel, ipindutan lang to ninyo. Like dia sa ubos, o wapod mo nakagusto, pinduta po to yung dislike. Salamat kayo sa pagtanaw. Bye!